Sa dihang si David himuon nga king sa Israel sa Ginoo, wala siya gitagaan sa Ginoo korona, kundili gitagaan noon siya gulayan sa iyang kinabuhi. Sa dihang si Esther nga himuon nga queen sa Ginoo, wala siya tagaig maayong dalan, kundili gitagaan noon siya og krisis o dakong problema nga niabot sa iyang kinabuhi, aya siya nahimo nga queen. Sa dihang mutindog si Joseph ngadto sa palasyo sa Egypt, wala siya gitagaag shortcut sa Ginoo, kundili gipadala noon siya ngadto sa prisuhan. Sa dihang himuon si Moses nga leader ngadto sa mga Israel, wala siya tagay og itablado sa Ginoo, kundili gitagaan siya kamingawan. Within 40 years naglibot-libot dito sa kamingawan. Remember, wala ta gipasakitan sa Ginoo, kundili gibuild ta niya para sa atong maayong kaugmaon.